Salamat kayo sir. O, sir, diretso na ko sir kay ganina pa ko alas 6 buntag nagyaw-yaw sa senaryo nga martial law. Paki-clarify daw sir ang posisyon sa atong presidente sir. Wala may martial law sa tibok Pilipinas. Mhm. Kanang mga kasaba-saba na mag-martial law, mura man ang mga kontra nato sa politika. Mhm. Ang labing tinuod na ingon ni Presidente karong September 21, Mhm. kung gusto mag-rally, magprotesta ng ato mga kontra sa politika, they are free to do so. Mhm. Yes In the sir. name of freedom of expression and the freedom to assemble in public. Mhm. Dili lang gyud sila magbinuang, magguba og mga gamit, dili sila mag-vandalize. Kay oras na mo-vandalize sila, Mhm. ang polis ang ilang kaharap, Okay. ilang atumanon. Mhm. So, they can protest as long as they want, night and day, wherever they want. Mhm. Basta dili naman sila makadisturbo sa publiko. Mhm. Kung Yes dili sir. po sila makadisturbo sa mga motorista. Mhm. Walay martial law nationwide. Wala Okay. na. Pero oras gani na samok sila sa mga ilang kalihukan nila, magguba sila ng mga establishmento, they will have to face the full force of the law.